Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagmadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang mayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers sa Balbido Evangelistic Ministry. Ano na sab kita ni atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. This is a doctrinal Bible study. So, kaninyong mga subscribers, fellow believers, mga viewers, we welcome you. Karong adlaw doon na nasab kita lain nga pagtulunan nga atong pagtunan o ikaw nga magtutuo. It's presumed you know how to prepare yourself before we start our Bible study. Aron mabungahon kayo ang imong pagtuon. O alang kanimo dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus. Ingon nga imong manluluwas, aron ikaw maluwas, o nga ikaw makasalmot usap ning atong pagbuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Okay. What happens after you die? Unsa may tabo, human ka mamatay. Now, kini atong gikutlo ang mga punto dinhi gikan sa Billy Graham Evangelistic Rally o gidapit ka sa pagtutok sa mga doktrina nga nagapaluyon hini. Ablihi karon ang imong Biblia diha sa ang Biblia, the Book of Truth, diha sa unang libro, Genesis. Okay, andun ta sa Kapitulo 3. Now, sa panapos nga bahin niya ng maong kapitulo, kini nagkanayon og sa in English, and the Lord God said, Behold, the man has become one of us, to know good and evil. And now, let's take forth his hand, and take also the tree of life, and eat, and live forever. Therefore the Lord God sent him forth from the Garden of Eden to till the ground floor, which he had taken. So he drove out the man, and he placed at the east of the Garden of Eden a cherubim and a flaming sword, which turned everyone to keep the way of the tree of life. Okay. Sa lain nga pagkasulti, gipapahawa o ingnon ta gipugngan sa Dios ang tao nga di na kini makaduol pas kahoy sa kinabuhi, the tree of life. Sanglit kun mikaon pa ang tao sa maong kahoy sa kinabuhi, he would have lived forever. Makakinabuhi ang kini siya hangtod kang turan diha sa iyang mga sala nga wa ni paglaom pang maluwas. You see? Ingon pananglit nga usa ka tawo nga sama ni Hitler came along umukaon kini siya sa maong kahoy sa kinabuhi o magkinabuhi hangtod sa hangtod. Nan anahon ta Hitler suits dibuan ka mga katuigan o many more Hitlers o kini na unya sila ang mga dumalas kalibutan. Busa ang Dios sent death along, ingon nga iyang paghukom as a judgment apan usa-usab kini ka panalangin. Tungod kayang matag henerasyon, every generation comes and dies. Aniya sila karon unya mga wa o mga tao na usab ang bagong henerasyon.
ug ang tanang mga Hitler sa kalibutan eventually mga matay. And the Bible says diha sa libro sa Ecclesiastes chapter 3 verse 2, this is a time, or there is a time to be born and a time to die. Now diha usab sa Hebreano 9:27, popular nga bersikulo, it is appointed unto men once to die, and after this, the judgment. Apan, naibaw ka kunsa, sagad natong maalinggatan o mamatikdan, ingon nga, magsasangyos mayong balita sa kalawasan nga, kasagarang mga tao, di buot mo hisgod bahig kamatayon. Nga maghagyod. Sabi mo, well, then sa Amerika mismo. Ang mga napulog 7 ka mga pangidaron, 17-year-olds, by the time nga mag-edad na sila niya ng idara, magkakita na kini silang average of 15,000 murders nga ilang natanawan diya sa TV. O mantaya, there is a rise, midagsang na karon of bestsellers on death. Karon panahon na. Og nay uban nga nagatuo, they think of death ingon og period of life. Well, ang nabantog nga si Sir Winston Churchill, nakanayon, there was one time, nakanayon siya, na I-quote, the older you get, the more sleep you need. Finally, you sleep all the time. In life, there are many avenues, matud pa niya, but only to that all-embracing death, unquote. Now, mungutan na raw ko nimo, are you prepared to die? Andam ka na bang mamatay? Huy, simba ko, Roy. Maingon tingali ka. Seriously, have you made any preparation at all for your death? Naa ka ba'y gihimong pagpangandam at all alang sa imo unyang kamatayon? Kitang tanan man mga matay. O tingali, financially, naa ka na niya ng pangandama. But what about your spirit, your soul? Nga maura ba na that's going to live forever? Gihimuan na ba na nimo og pagtuon? Have you made a study of it? Oh, yes, that occupies a lot of your thinking. Naibaw ko. Habi good nimo. Pila mga Diyos, mga tao ang maokupado with the fact that mamatay man gyud sila. Uban nga, they go out and ingnon tag, they live it up. O mudayon o ingon, ako yung pahimuslan, the last ounce of pleasure I can. Una pa mo abot ka ng adlaw. Napoy uban nga, they do take it very seriously. Seryoso silang magunahon na bahin ini. O nangandam sa ilang mga kasing-kasing sa ilang niyang pagpakiuban sa Diyos nga makagagahom dala ang ilang mga kasalanan o sa ilang mga kapakyasan dito sa adlaw sa paghukom kanila. Now, di malalis ka. Ang kamatayon is tragic. Makasubo. Makalilisang alang sa kadaghanan. Diba? Now, di ato usa ka pango sa usa ka kolehiyo din sa Amerika nga namatay. O ang iyang asawa, miingon o, sabi nimo, wag yung ko makarealize hangtod ni gayuna sa pagkapinal o di finality sa kamatayon. O kini sila, taon-taon ng mga misyonero dito sa South Africa. Nabidugang pag-yun ni siya sa pag-ingon. Ang pagka-final ni the finality of this mao nga
di ko naman siya makita. Pag-usap, hangtod, mudangat nako sa eternidad. He will never come in. Dogang pa niya. Sama sa akong pagkakita kaniya doon lao o sa among taas-taas nga panahon sa among married life. Tinuod yun. Ang kamatayon, usa ka dako nga question mark. Usa ka dakong pangutana. Yes. It's also true. Ang kamatayon arches in so much uncertainty. So, mangutan na ta sa atong kaugalingon. Nga naman. Why? Kanunay itang makasaksi o mga batanon pang mga kababayinan, ingon man mga young men cut down in the prime of life. Tingali, usa ka bata pa kayong laki o bahay. Umutan na po kag. Nga naman yung kinahanglan man kining mahitabo. Why does all this have to happen? Well, paminaw mayo. Part of this is the terror and the fear of the unknown. Okay? Tinuod man po nga na mga taong dilibot nga di makapangandam. They never like it to be unprepared. Now, mabalakon kini sila bahin sa umaabot. They're anxious about the future. Ang libro ni Amos, Kapitulo 4, versikulo 12, nagkanayon og, prepare to meet the Lord your God. So, andam ka na ba? Are you prepared? O nahibaw ka ba po unsaon himos pagpangandam sa imong kaugalingon to meet death and judgment? Now, we don't want to talk more bahin kamatayon, but we want to solve sa pagkatinuod reality sa kamatayon. Kaya nahibaw man kung there are many of you diha nga nagsunod ng atong Bible study through the YouTube, ubos ng atong ministry, nga dili gustong maminaw paghisgot bahin kamatayon. Okay. So you don't want to listen to this particular topic bahin kamatayon. Di gani ka gustong muna bahin na. Okay? Busa, today, we have a lot of cosmetics o facelifts. O ang pagka kinibang mga tao, ang uban, nagkadipo-dipo sa pangita o ingnon tag medical fountain of youth and so on and so forth. But di na lang tamo sa mga psychologists or to the sociologists o ngadtos mga medical students kundi lang ngadtos Biblia. Okay? Unsa man gyud gisulti sa Biblia, may tungod sa kamatayon. What does it say about death? Well, una sa tanan, paminaw. Ang Biblia nagaingon nga ang kamatayon usa ka kaaway. It is an enemy. An enemy sa tao ug sa Dios. Si Apostol Pablo, mitawag sa kamatayon, he calls death as an enemy. Nga itong mabasa diya sa 1 Corinto, Kapitulo 15. The last enemy, ang katapusang kaway that shall be destroyed is death. Nawalang sa Diyos, ang kamatayon, usa ka kaway. Tungod kay di man buot ang Diyos nga mamatay ang tao. He never meant for man to die. When God created man, He meant for man to live forever. Apan diya may naitabo. Ato magi-supak ang iyang balaod. You see, we broke His law. Misupil, mirebelde, bato kaniya. Kita. Og siya mingon kung imo ka ng buhaton, you're going to die. Now, naibaw man ta nga, mutuman man yun ang Diyos sa iyong pulong. He had to keep His word.
Neither sin, nor pain, nor disease, nor death were part of God's original plan alang sa tao. Huwag kini mga butang nga maapil sa original nga plano sa Dios for man. Wala. Ang kamatayon mo isuhol. Silot sa sala. When God said, "Thou shalt surely die." Ug ang panghukom, ikaw gikas abog, ug ngadtos abog ikaw mobalik. Kadto resulta, or that judgment came human sa pagrebuild sa tao. Masabot ka. So balikon ko sa pagpangutana o nimo. Are you prepared? Andam ka na ba? And then, secondly, ang malang kasulatan, nagatudlo ka na to, na this enemy, that is death, is going to be destroyed. 1 Corinthians 15:26. Thirdly, ang Biblia nagatudlo ka na to, that this enemy nga maong kamatayon has already been defeated. Napildi na, nabuntog na. Si Pablo nagkanayon, "O death, where is thy sting? O kamatayon, hay naman ang imong la. O grave, where is thy victory? Lunganan, hay naman ang imong kadaugan." Now, nawa na ang la sa kamatayon. Nawa na ang kadaugan sa lunganan. Kaya napildi naman, gidaog naman ang kamatayon. Ito ni ipadayon ugma. Okay? So, magampot na. Ama na mong langit nun, salamat nining grasya nga mong ipaimuslan pagtuon sa imong pulong. Salamat niya mong Bible study pinagi sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen.